tanan sa itong mga suwibig tanaw na sa itong last nga destination, no, simbahan sa ato ang bisita iglesia sa atong Semana Santa nata sa simbahan sa lungsod sa Balilihan. Salamat sa Ginoo nga gitagan taghigayon nga magkabisita ni o usa kada kong grasya usab nga nakadalit tag tukar halad sa ato ang labong makagagahom. Salamat kayo sa higayonan ug salamat Ginoo sa maayong panahon. Salamat Ginoo. Dalagon ang Dios. Ug dalagon kitang tanan. Udahan ta.